Sumalik po agad. Tira ba suko ang Sir Marlon? Kaya wam din musulti si mamampari nga papaulion. Nasultihan pa rin ako. Nga naman si Drew, mukuha na. Yung sawa mapapaulian na ron. Nga daghan ka rin sa kiti mandiri. Una, saan rin ako? Ang maayo ni mong buhat to ni ba? Pasabto ni mo si Sir Marlon. Dili kay ako'y pipirni kasabaan niya. Ako naman ay butanan ng pananon. Sultihin dito, be. Usam kayo noon, eh. Di ba alalim? Dako na ta. Kasabaan ta. Maratol na nung tani noon. Sabi kinabuhi ay. Ikay sulti dito. Saan ba ito? Magkikunin mo dito? Ako mag-i-ipsik karoon mo? Ha? Kasi na nasabton, kabuko ko niya. Ay, toy. Ay, saba. Nagyan na bugo, ha? Ha? Mas maayo lagi ng atubangon ni mo. Pasabto ni mo ba? Uy. Saktong sa ka rin, mao na hindi ka muadto. Kaya ni amay din si Isidro. Mao na niya. Di na kinala mo ato ko dito. Kaya na si Drew makuha. Mahal ka lang. Di lagi. Ang atua ba? Nga magpakita lang kunuhay ka niya. Namitahod ka. Kamay bang martilyo na to niya. Makasulti na tagdi mo. Ay nagpaabot dito to ha. Ulada lang god. At tuon mo ba? Para makaingon siya nga ikaw, ditawod niya. Kestura na ba mo si Drew? Wa. Si Lilay mo nisugilo nako. Madigyo ko na mo pauli si Mama Paring. Nya di ra ba jud ko siya magpadaog-daog ni Sir Marlon. Musukol gyud siya. Tiyaw mo na. Di ra ba sana masensayo ng bihana? Taghan ra ba ka ng mga parente diri? Kargado ng mga parente na, mga laki. Kunus-kunus na Sir Marlon. Mao nay kuyaw diha. Kay kana ra ba si Mama Paring? Musukol ra ba gyud ha? Sige lang. Ito na po si Sir Marlon. Pasabto na ko. Hindi siya magpaisog-isog kay manukol niya ng mga parente ni Mama Paring na human siya. Masuway siya. Ni agyo to din kadinga day. Ni aragyo to din he. Nya, maugit ka haton ay. Ay maulagi to. Dako nga pagkakanding. Taas kay bungot. Basta lahi agyo siya sa kanding nga. Atong makita din he. Ani na lang noy. Mamao man ganito og sadi. Dakpa gyud to ninyo ha. Nya dad-an ninyo din he. Kaya ari na lang ato hukman og mao ba gyud tong kandinga. Ay, naunsa sa tong kandinga, oy. Nga wa magjuy nakasulti kung usay tsura ato niya. Aron di pa ta magduda. Maulagi. Sa amsagod nga si aning mama ba wa masad mag-asoy gud og unsay naong atong kandinga. Wa gi makasulti nato na og unsay naong gid atong kandinga. Madakpa na mata to nako ba? Unsaon kini akong kagwa nga anak? Wa man dahil mo dool. Asa man dislaklak? Nangita og landong kay madaot ko no iyang flawless nga skin sa init. Unsaon man sad good nga perti man sad yung inita. Asar mo gyud kang kandinga ka. Asar mo gyud ka. Madakman taragyug ka, madakman taragyug ka. Diri ka tubon. Wala to diri ay. Magsagit pa lang ni Noy Dimit daan, daga na to. Eh kung din ito nakita ni Noy Dimit. Wala ay kaganiha ra gud naikiyas na to ay. Lagi, ko aga ng lugar ay. Idlas kayong kandinga ra. Di ra man day kita migi pakita ato bon. Basta sad sila sa di ay. Siguro nagpaibog lang siguro to siya. Mao gyud tingali. Ato lang itong padayonon itong atong plano. Magbangag ta. Nya, Magbangag ta. Kadang asa bitaw tigpakita ang kanding. Adto ta magbangag. Unya, ang sa ibabaw, butangan na itong pukot. Aron inigatagak sa kanding. Hagsa na yung pukot. Di na kaikyas. Anak na lang. hindi pwede. Murag delikado mo na. Kuyaw. So may nakakuyaw. Sasadya ka, huwag ka ganahon na. Palitan, kung tao may mahog. Saan man nato?
Dili na siguro na makaunsa kung tao mahog anak mon. Mabaw ra na sa tao. Pero sa kanding pa na, lawom na na. Peligro bunay. Kuyaw gid bun. Kita tag sumbagay ana. Makiksumbagay sa day ka. Naon sabi ako ay. Para siguro ay magatang ta. Atong at niya ng bangag, nga way makaaging tao. Ay buti mo pasabot. Buntag udto hapon hantod gabi magbantay ta. Ah, kapuya pud anak bunay. Tila, hindi mo. Sakripisyo, God. Saan nga nindot pa na pagiha? Para siguro. Peligro lagi. Usa pa kung sige tagabantay wa tay mabuhat nga trabaho, wa tay makaon. Kaya tapulan man ka. Kaon naman imong giuna. Samang ka. Tapulan ba oy? Di man ko tapulan kanang gusto ko kanang sure gyud ba? Astila na biya mo eh. Ato lang mo ni suwayan. Ah, suway-suway lang kanang sure gyud. Kanang suway-suway. Be ikaw be, gusto mo ka kagdiritso? Kung sa may mayo ni mong buhaton, kanang diritso gyud. Tagay ko gigayon ha. Na makaunahon na ko. Dali oy. Anong pagdali god? Kaya biya mo eh. Daghan na biya mo garti oy. Sige na isulti na, kitigalig maunhan ta sa uban. Naghan na ba kayo nangita na? Ay, ani ay. Maghimo tagahong. Atong laangon ba? Gahong ug laang pariharan na oy. Kung sabi ka? Di man guna pariha god. Ay parihara lagi na. May pagatong litagon. Ang laang og litag parihara na oy. Pariha ko taon. Be, differentiate the litag and laang. Litag is strict. Ang laang is swingling. Ay kapoy, di ta maglalis ano, pag indak pang kanding gani. Oh, mao na din ha. Di mo masukod ang akong kamayo. Lakaw rin ka. Kaon lagi hunaw din mo. Kauyan ka si Ma'am Amparin dito din siyo. May magudong ta din ni sa ato kay bantaaw kay sa hangin. Pabor kayo oh. So, sanad man ang bataa sa bukid. Sige man na pirmi diri. Unya, nganong malas lang mamauli lagi. May apas naman ka si Sidro. Di pa lagi na ganan mauli kahit pas magkuno. Di ra bagyon pa daog-daog. Suko ra bagyon. Bataa. Da. Isuga. Tiaw mo na. Na, di ra bagin makapugo si Sir Marlon nana. Di gyud. Oh, wato na lang ang kabubuto ni Ma'am Amparing. Ngano sa siya mauli? Ana na lang gyud. Wa siya mahimo. Sus, pastilan din siyo. Magkagubuto niya na sila, no? Ako laging balatan mo guys. Kana ra ba si Marlon? Puro kinto kay napataw.